Hi guys, malarga na ko rog Manila. Andiyan si Dalton. Human ako nagpaalam. Di na ako magpakita ang mulakaw ko kay Manudyo. Ang flight alas 7 pa sa gabi eh. Diyan alauna na ron gikan na mi kay Ladyo pa ba dyan pud. Diyan nga dyan ng nana ko dadto. Pamunta kay boss lakaw sa uwan nagun-uwan ra bagapon sa kaadlaw. Ihatid kong undoy sa airport. Motor rami. Basig mga 1 week. 1 week siguro ko sa Manila. Pero basag may tag 1 week. Marami bugatas ang daghan mo bidya. Uy! Ganina, naghilak na dyan ko ganina. Ako pwede magpakita ang mulakaw ko kay magubot. Tsaka mauna ba dyan mo karabit. Manahan na lamang ikis-ikyasan. Asa mi ng Jawa ibutang tay. Ihatid kong undo dyan. Motor rami. Agahang mga tanam doy hapang bubu eh. Daan namin sa airport guys. Alas 4 pa man dyan. Alas 5 pa ko mo check-in kay kuan man, alas 7 pa maghang flight ja 2 hours before man. Nagmotor rami. Wala ko na pinis undoy ron kaya paulion naman ina kay agbata. Agbata baka na nay luoy silinlin re na bilin dadto. Mao ni airport sa Panglao. Shout out Parimoloy og ni Bustipin. Naman sila. Na sila daan na nagtrabaho sa. So anak ko mo sudon dyan sa departures area. Pero unja pa. Marites na gud ya. Na sa payang Maritison. Muli na ka? Oto lagi ko kasi mawanan ta kanto ya. Oh, agtura lamang ko mga tuwat. Bye-bye. Bagat. Ibag sana na. Ang perfume ang nada. Hamag mo kwarta. Ano mo? Pila man to? Pila mo sukli. Ating abi kong nakalimot. Nga jo kog. Mo na laman na kay kararang man taw. Amping hay ko pud. So tumangil, kahilakon. Isang simana, isang tuig ba di ay? Dami. Wara ka ni pito? Kabila balas bata ko dato. Subo ka bala ka dato. Oh, lagi wara ni pito. Yung pana-pana. Sumani mo ano ba? Awa ra kay gaan ra na. Mo ni ang gamit no. Yung daghan ra ni tanawon kay gahang mga sanina ara magipasla ko man na pila. Pero gamay ra ni. Lakaw na kaw. Lagi una. Niglakaw ni mo ikaw may una kay tagadan ni mag unja pa man ko. Ani pa man ko mag lingkod-lingkod pa ko dares Bermuda. Oh, yampo. Apil miss inyong pag-ampo. Nga successful ag surgery. Safe flight pud na he. Ikaw pud makauling nga safe. Stick kay mangita kog isda. Text ko or chat ko abot na ka. Ikaw mo rin chat out linlin. Chat di ka mo chat nang mabot na kasbay. Mabiyahe pa man ko. Inigabot ni mo bay ba chat ko ing bari kog chat ko og Okay. nagbiyahe pa tala. Dira. Bye-bye. Love you, Nay. I love you too, Tay. See you after 1 or 2 weeks. Tiyog 2 weeks. Ay, yun ka. 1 to 2 weeks. 1 week. Depende tay kay magkuanta sitwasyon. Panghiisa na mi share to. Ato ra kas kalibunan laki bitaw ka. Suksuk kog na kalibunan na to ibag-id ang imong kuan lisik arong tagbaw. Bye bye, love you, ingat. Amping ha, jo pag sukod. Ako na lang mag-isa ang naiiwan dito. Kailangan ko na mag-Tagalog. Hello. Oh, pwede naman. Nag-practice pa naman ako mag-Tagalog. Saan? Ito? Luggage Primark. Bago lagi pag-ari na kay Wani. Oh. Shout out kay Jundel. Luggage free market kinsa mo shout out? Shout out ko ni Jundel. Kinsa man na Jundel? Jundel ng artista. Artista day na. Oh. Na, maajuha po no. Hmm. Okay, picture ta. 1, 2, 3, smile. Shout out. Kaya shout out ko ni Jundel na artista. Thank you very much. Thank you guys. Kinsa? Shout out ni Sandy Moral. Bitaw, aris ako. Bye. Bye. Bye-bye. Salamat. Mag-vlog ra ko unja guys, nag-abot na sa Manila. Oh, ano man na? Gimingaw ka? Nalipay na? Hihihihi. Lipay?
Good morning. Pinangga man ni nanay na. Kita malagi. Muli ramas nanay daw na sunod adlaw. Hindi ka mag-opera ni yung katiri. Wow. Wow. Peekaboo, I see you. Peekaboo, I see you. I see you. Where's your nose? Your nose. Where is your nose? Where is your nose? Among pamahaw. Wala dyan ko nag-vlog abi pag abot diri kay kapoy. Papahuain po kung dali natin pagkaan sa diri. Ito na. Ala. Bye-bye, Ate Janet! Bye-bye! Salamat, ha! Di ay utan. Salamat, Angking. Dili na rin, ba't tumi ka ron sa Philippine Arts Center magkagahi kay magkuhan si Tiri ron sa ijahang mga donors ba ito? Muna yung magipoy, ang temporary rin eh, mabalhin ko na may karoon itong adlawa. Love you. Pariho rin ni Tanan Lim, isda? Di pork chop na isa. Ibo ni pork chop. Ikaw, ang sayo mo din. Okay naman, bisagan sa ka, pwede rin gani ka. Kanirang silupin, basta maadyo lamang pagkapais. Day, bang, kare laman ang isda. Imo ter isda imo, o pork. Gabos ka. Na may bahaw na ilim. Ano? Ah, Ano mo ito? nagluto naman lagi taan dyan. Ba, kaya aram ka. Ano lagi? Na may najabo. Sige na. Suka. Hindi, asa na. Masik ka rin. Nari na. Ano siguro? Isda ni. Tere, dali na tere. Kay, pagkaan na naman. Patok, nari. Pwede siguro ka magamit na ning mga built-in. Pwede Mga ka. kuan nga gamit. Ito Gasan sa na. butangan sa utang. Pwede na pala. Ganyan sa bali mo pagsaksak. Limuli yung initan na. Sa may imong gusto nga ni itlog, ter kaning nabugok, o nabugok, napusa. Pwede mo siguro na Na may tubig ka. itlog dari, wa Pwede mo mo siguro na wa mo tubig ka. tibol dari. Mo na naglisod ni. Or kari mo. Di pala gina mo ugat ang bahinan. Agas ka. Mo lagi. Pagkara. Mera, di na lang di buo. Kaya naman yung... Magkuhan na Di gatas? utan ter. Ha? Magatas ka? Di sa pagkada ning utan, limbas ay maglupad na ning gabi eh. Kananan na. Kananan na to pero utan pa. Utan Ano o ka pinili. Lubog to may lamay sa tos TV. Ha? Katong lamay sa ha? Na. Pwede ka bisag asa lang ta pwesto. Ang na naman mo diha sa inyong pagkaon. Kaya man ang Sakto utan. na rin tubig. Kuan. Ha? Sakto na rin. Ang ikipra man yung mga silupin kayo na type sa labas. Kaya guys, di among pamahaw guys oh. Last tere guys, murag ang tan-as tere ning niwang jud. Yung malagay kay... Niwang. Okay, ganas ka. Pasig nanguwag pod na, galing na sagol uwag ng uban. Halim. Ano di man mukaan. Ay lalim will pas ang inlan. Ato tas limi sa tirta magatubang ta si limwil pasag di na. Bitbita rin ko na ay mo har man relem nay susawan lim ja. Ag utang tiri magibidaan. Kay ba mo guys, namis ika 17th floor, jagam balhin ang 38th floor ko no. Makalipong. Tanawa. Luto na to lagi. Na kana idsa na isa sorry. Idsa ka muning kanang mga tao nagipila ng mga tao sa agianan no padung na sila mo sakay sa MRT. Nga na ko sa una sa trabante pa ko na ning lugar. Dari amis ika 17th floor. Medyo jara di jud medyo arang taasan na jud ni siya. Ag pool diri sa side under construction pa. Ag kana na swimming pool ba diha? Inaw kami nang banda. Tong tama siya mo sa pikas na kalibungan ha. Ja agpikas na dito. Kuan na dito. Pero na. Lem, darang utan na rin. Sa tuloy ko ng lutuan. Di di na pasakto na pa rin ako oy. Hindi ko mo nilaghan. Daghan na magani ni. Tapos lang. Hay man ang utana. Sa suka ni di ka masuka na. Suka. Okay, dere among utan nga sari-sari guys oh. Wala naman nagigubo kay wa may dishwashing. Kay galing nga jag Naa. naan ja ag sponge kay ginamitan man.
Mao nga na naman, hana naman gibutang sa plastic siguro lang panagsara bitaw ni kay unja mahalo na lagi ta unja ug maalo lang tagkoy anan. Wa mo masiring chat. Sige, magampo ta. Lord God, ang salamat Ginoo sa lain nga adlaw nga maghatag ka ng Ginoo, ang giampo Ginoo nga karon adlaw Lord imo kami protektahan, proteksyon ni kami Ginoo sa among lakaw karon today ug Lord ang giampo nga tanan nga requirements sa operasyon ma-accomplish na tanan ug Ginoo. Daghang salamat sa grasya Ginoo nga imong gibubunan sa kanunay Ginoo. Sa kami makasasa Lord pasayloa kami sa among mga kalapasan ug among pagkuwang Lord kini pagkaon sa lamesa karon. Ang giampo Ginoo nga imo kaning panalangin maghatag ni kabas kaajuhan sa among panglawas Ginoo. Imo tanan ang giampo sa ngalan ni Jesus nga atong Ginoo. Amen. Magto may Philippine Arts Center, madyo mga higimo mga kasabot ta. Awan jud balitos kuan. Nguntak sa batasindahan. Parang may bugan ako nung kas mga tabi-tabi manguhag kuha ag dugo para Nga, imong bayaran tag 1.5 kung ibayad. 1.5 kada o. Yung mga limpyo ka na. Yung dugo di ka na sila mga manananggal nga balang joke ra bitaw. Nga ang kami guys.